Giablihan na sa Department of Public Works and Highways ang Regional Evacuation Center sa Manay, Davao Oriental human ang kambal nga linog niadtong October 10. Sa impormasyon gikan sa DPWH-11 nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, kiniagig tubag sa mandato ni Pangulong Bongbong Marcos nga siguruhong luwas ug dunay temporaryong kapuy-an ang mga nalinugan. Dunay gideploy nga tanker ang ahensya nga dunay dala nga 20,000 liters nga tubig nga labing kinahanglan sa lungsod. Samtang gikumpirma sa ahensya nga nagmalampuson ang clearing operation sa nagkariang bahin sa Davao Oriental nga nakasinati og pagdahili sa yuta. Lakip niini ang Purple Pule, Prayok Tumbo hangtod sitio Tiomboka sa Barangay Marayag ug DP hangtod Baliling sa lungsod sa Lupon nga importante alang sa paghatod sa mga produktong agrikultura. Nahumanasab ang clearing operation sa pipila ka bahin sa Manay nga epicenter sa kusog nga pagdayog. Liyon ini padayong gipaigmat sa ahensya ang mga motorista nga nagabiyahe sa probinsya, ilabi na nga padayong masinati ang mga aftershock.